Adunay pagpasabot ang City Social Welfare Office sa Mandaue City kabahin sa mga ID nga gyapod-apod aron makapalit sa baratong bugas nga tag 20 pesos kada kilo. Taliwag kini sa hangyo sa ubang residente, labi na katong wa gyud mahatagan og ID maong di makapalit og baratong bugas. Ano ang report ni Nico Serino? Sugod karong simanaha, gibaligya sa Mandaue City Hall grounds ang tag 20 pesos kada kilo nga bugas humay. Limitado ra hinon kaayo ang mapalit sa qualified residents tag 2 ka kilo kada pamilya. Requirement sa pagpalit ang SMB o Sugbo Merkadong Barato Card nga gi-issue sa Kapitolyo. Labi na kay barato kaayo ang presyo sa maong bugas nga tag 20 itandi sa labing barato nga kapin 50 ang kilo sa kamerkaduhan. Daghan ang nagpangutana nga nung wa sila ma-issuehi sa ID aron makapalit unta sa tag 20. Ang IDs gipagawa sa Kapitolyo o gitugyan sa local government units. Pasabot sa Mandaue CSWS head ang talaan sa nakadawat base usab sa lista sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kini atol sa ilang 2019 listahanan o household targeting system. Ang PSWD o gimandatan sila to distribute the SMB cards nga nay logo sa profit ug nay katong QR code. So whatever was given to us by the Provincial Social Welfare and Development Office, most of atong gidistribute sa barangay. Kapin usa ka libo ka mga sako sa NFA rice ang nadawat sa Mandaue LGU alang sa maong programa pagbaligya sa baratong bugas. Kinisab ang giigo nila aron maapod-apod ug mapalit sa mga residente. Plano karon sa syudad, ilibot ang Sugbo Merkado Barato sa ubang lagyo nga mga barangay. Gihatag ang card, no? We got it from the Provincial Social Welfare and Development Office from the Capitol, and then igo na lang mi nag-distribute sa cards and informing them nga each card holder maka-avail mo og maximum of 2 kilos per week. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.